ko nimo. Magwansa naman lang ko nga wa naman ka. Isya. Karon kay wa naman ang imong inahan. Ato na lang kapuyo sa amo. Ako na og ang akong bana ang bahala nimo. Tiya. Hoy Keisha, bangon ako no diha be. Ayawin ako pagpasilbi day. Dili kay abi gikuha ka namo, dili na lang sa kamulihok din he. Dili in taon minimum May din he ha. Tiya. Bangon na diha. Ug panglabi itong mga bulingon namo. Unya na kaon kung mahuman ka naglaba. Tiya. Teka, nagpulingon na lang tiya, uy. Taod-taod pag ko mga manani. Gutom na ra pa. Dili pag ko pwede makakaon kung dili mo maning lapunon. Abi na kong buot na ning igsuon ni mama. Dili man di ay. Unsa tiya? Dili ko miskwela. Nganong mo eskwela ka man? Naday ka ikagasto. Usa pa, kung mo eskwela ka, kinsa naman ay mulihok din isbay, ha? Tiya. Naunsa ka ba ya, oy? Dinan man nimo ang bata sayang kaugmaon. Paeskulahan na, oy. Nagahimo man tas mga lihukonon din sa bahay sa wa pa si Keisha din sa ato. Ikay buotan si Tiyo. Bahala na. Miskwela gid ko. Nisaad ko ni mama nga bisan unsay mahitabo. Uman ko sa akong pagtuon. Tiyo, matan ako sa eskwelahan. Kini, pwede ba hiloton na ko ni mos kwarto day? Sakit maning tiil na ko. Si Tiya di ay Tiyo. Lakaw naman, God. To ami trabaho na. Unya ang imong mga igagaw ni adto na sad sa eskwelahan. Sige Tiyo. Pero kadiyot lang Tiyo ha, kay basin maliit ko. Sige day. Sundalan ko sa akong kwarto ha. Kini Tiyo. Diha. Sige Tiyo. Dalaga ka naman kaayo, Keisha. Tiyo. Gusto na day. Okay na. Sige Tiyo. Kaya mo ato na sad ko sa eskwelahan. Biyaan day ko nimo nga ako rin usa din eh. Tiyo. Ayaw lang ako nagbiya. Tiyo. Ayaw pagkakas. Ayaw kipagsinggit kung dili ka gusto na masakitan. Tiyo. Ang ka na? Himo-himoan mo storya si Tiyo ni mo? Tiya, tinuod lagi. Gilabtan ko ni Tiyo. Tuhi ko. Unsa na hitabo din eh? Tinuod ba nga imo siyang gilabtan? Unsa? Uy, nga nugod 10 taon nga, buhaton ko man na. Dilin taon ko niya na pagka-tao eh, Keisha. Tiyo. Ikaw ang bataa ka, no? Wa na lang kailaing gihatag na ako din hikon dili problema. Hasta kami Tiyo ni mo, imo pag yung gubuon ang malinaw na mo pagpuyo din he, ha? Tiya. Layas! Layas din he! Asa naman ako paingon, ani? Paitan ikaw nilang usaoy. Uy, makalaban ni mo. Hoy! Hoy, Day! Huy! Bangon di ha! Bangon di ha ka nag-update ako sa kong karinderya. Hawa din eh! Ato sa lain katod. Nakatuog man ko din ito pinsdan. Bangon na diha ba? Saka ba? Tingali, di balaso na hinuning akong karinderya tungod mo. Nilarag yung batasan ni mo ang mirna?
Sika? Uy! Kung ngilad man kog batasan, kamo ngilad mog binuhatan. Swerte pa mo ron, kay wa mo madakpi ang inyong sigig pangupit sa mga tao. Pamo din eh! Kala mo di malas ako. So, wa na di kay pamilya? Wa na lagi. Oh, may pamuapil na lang ka sa mong grupo? Ha? Oh, apil na lang sa mong grupo. Ha, sigurado gyud ko nga dili ka gutomon. Gusto ka dadunti ka sa mong amo? Ha? No, sige. Kamog maayo dia. Salamat ha. Gabi ipagid kong nga gutom kaayo. Kaon og maayo kay iniguman datay sabutan. Ha? Manguutas mga tao? Oh, simple naman kay na ba? Dili lang ko ana, uy. Mahadlok ko. Sim hadlok. Abi ni mo, una rin hadlok ka na, sa sinugdanan ra na. Pero kung maanad ka, sisiw na lang kaayo na. Promise. Pusog pa ka permi. Naapag yung kay kwarta permi. Ha? Okay, mayroong barat na kilo dali ke. Kinisa niya yung Bombay, kamatis ako, te. Kuha ata yun ang pitaka sa bulsa. Ano? Ano lang? Ha? Sige na. Hinay-hinaya din kuha. Dili ka nakabantay, awa. Okay. Ay, salamat. Salamat po ang makabantay. Musibat na ko. Oh, di ba? Unsa na? Dali na lang kayo basta maanad na ka. Maulagi. Asa naman sa tasunod? So, ayun eh. Unsa man ni? So, shabugod. So, ayun eh. Di ko kabati o kakapoy, ani. Ha? Sige na dayon. Okay kayo. Hingon ani ring feeling, no? Oh, di ba? Okay kayo, di ba? Wow! Muram kong naluya, uy. Klaro kayo nga nagpagita na imong lawas. So, sa man? Suyop ta? Sige ba? Kana! Kana! Wag mo yo. Kinuha ko! Mga pulis! Sus, ginoo ko. Mga bata pa magkay mo. Gisudlan may ganyan yung bisyo ha. Chief! Chief! Pagawas ako din eh, Chief! Pagawas ako! Unsa man nahitabo sa kong kinabuhi. Kung buhi pas mamaron, dili magit ko maingon ani pa. Dili gyud. Oh, makagawas ka na. Pagbinuta na ha. Salamat, Chief. Isa? Nag-jam, ah? Oh! Ako ni! Ako ni!
Hawa ko magkasabot sa kong gibati sa dihang nahibaw anak ko. Nga mauni nahitabo nimo. Oo nang. Dali, kuyog na ako sa Cebu ha. Adto ka dito magsugod og bagong kinabuhi. Adto na kapuyo uban nako. Nang Gemma. Mao ni akong bahay din hikisa. Doon ako'y gamay sari-sari store. Sus, nainumdum ko sa buhi patos mama ni mo. Ay ganahan sa kaayo to siyag sari-sari store. Unsaon nga pagkaminyo na ako, nabalhin man ko din sa Cebu kay tagan-inhiman akong nabana. Ay, nagbuol gani kay kumaguna-una nga pagkamatay niya. Wa man lang kong makauli dito sa atos iligan. Pero sa dihang ni desisyon kong moadto dito, ikaw gid mo'y una na akong gipangita. Kinabalaka kaayo ko nimo. Salamat na nga. Nga pag hindi ka malimot na ako. Og salamat kay giyatagan ka ni mo bili niyo para kikala ni mama. Mahal kaayo na ako ang imong inahan. Mura lamig igsuon na ato. Mao nga, mura na sa anak akong tanaw nimo. Ayaw ka bala ka nang magtabang-tabang ko ni mo dinig bantay sa imong tindahan. Isaad na ko nga, dili ko magpabugat ni mo. Ikaw, day. Pero, wati ka pugsa, ha? O nang, salamat yun kayo aning higayunan nang. Isaad gid ako nga mag-usab na gid ko. Og dili na ko masaag sa hiwi nga daan. Salamat kung mao ka na. Sa dihang namatay akong mama, nakaagigid ko kalisod sa kinabuhi. Homeless, nigamit og ginadiling drogas, og napriso. Pero karon, sa dihang napaduol ko sa Ginoo tungod sa akong kawiling nga mag-usab, naan ako'y bay, bana, ingon man gwapa o gwapo nga mga anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.